Ano itong lay karon? Paito, ngani barde may lahal nga burikat. Barde may lahal nga burikat. Jeff. Kaya pag naka-isulti ni mo ba? Oh, Ang lugar na gadyo na kuan. Gusto isulti. oh, Nakasensya na gadyo ko mga 19, 20, 21, 24, murag wala na ka years. Bye-bye. Nakasensya na gadyo ko. Sa lagi? Sulti na gadyo ko. Ano ba? Naraba ko itong isaw na. Naraba ko itong isaw na. Ha? Ha? Hina ko itong isaw na. Hina ko itong isaw na. Saan ka tumoy? Oras imo. Buwang. Ngadto mong kataba ni ingon ko nga mga tumig Manila. Nagpakuan ako ato, nagpagawa. Naging mo na ukar? Dugan Uda, mo nimo. di ba after 3 months yung uli ko ato. Hmm. Nahihil naman to. Kapag, Ulit na mo? oo, nya, pag meet na to, mga na to, nahihil na ko, ingalan na to. Baka na suko, ang kira ni mo. Kinuog ka. Kuhan ka ka. Wala pong tinood no, ang bachi. Pagkanaw na, purmadyo ka adyo. Modoy sa mad ba? Carlo, kusaw na. Ano ka? Pero, napakoy ko yung dami mo. Ano sa man? Magic ako sa ano ka. Ha? Wala ko yun. Oh, hot. Magic ko sa ano. Basta ko tuwang naman kay Abs. sana all. Look out, namugog ko kay parang malaki ko kay idol man akong papa. Badje man ko sa una. Ano akong papa. Lagi mong tingog pod, nagpausog pod. Oh, pare ko medicol. Nicole! Pampadagos tingog na medicol. Ah, parang doktor Sige, ba? ino man na pila. Hala! Mau di ay Ako yung anak ka sa una ka. Ano ba anak ka? Ako na ba? What the fuck? Doon na. Ako to, murag bulan spalding to. no? Kung utang ko game dagan-dagan ko mutol-untol kapel. Madribol lagi kang dughan lagi maging Madribol lagi kang dughan lagi maging Moto nga. Di pwede nga ni. Sana Dainig ka na dire ako. Wa mo koy ka pensing agaw mga kaduwa sa mga pensing matanok. Ay ta ni plato eh. Dama to na ikag ka. Patupod ko. Pabutang ko poste. Sa pod na kuan. Nagkaila ta. Nagsilor bisay yung nga sa una ka. Silor bisay yung nga sa una ka. Ha? Nagsilor. Ikaw tong baji nga puti? What? Ano itong lay karon? Paito, ngani barde may lahal nga burikat. Nga burikat.